natong tanan. Sayra, ikaw kini? Kadali ko di mo nakalimot na ako doon na. Duha pa lang gani kabuan mo ta magkita. O din ka magkailan ako. Ang misliman ng imong lawas ug mihamis ng imong kutis. Unsa may imong sikreto? Dili ni sikreto. Kanunay lang ko mo inom sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Ha? Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee? Ang Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee dili daghang sangkap nga makahatag og kaayuhan sa tun lawas. Unsa pa nang lit? Sama sa green coffee, non-dairy creamer, L-carnitine nga makapahili sa tambok sa tun lawas. Unya, mo convert nito sa energy. May stevia, maingon man sa mangosteen nga makatabang sa kaayuhan sa tong panglawas. Green tea ug maingon man usab green barley. May sangkap usab nga robusta coffee. May collagen, ingon man psyllium husk fiber. Ang Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee lahi sa ubang mga kape. Busa, kung gusto kang lagsik kanunay ug molindot ang imong lawas, mohamis pag yun ang imong panit, inuman nag-adlaw sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Matawag sa telepono 512-6420. Labing maayo, magdilay ka sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Kisama nako, mukita ka pa, muhimsog pa kanunay imong panlawas ug mahimong sexy. Goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo ba, mas na-i-enjoy ko ng paglalaba ngayon. Kasi 'di ba, ang sakit sa kamay maglaba, lalo kung kusot ka ng kusot dahil sa mga mantsa. Tapos, magiging dry pa ang kamay mo na minsan, nagiging flaky o magkakaroon ng cracks. Hay, ayoko talaga ng ganon. Pero alam nyo ba mga idol, nung isang araw, napabili ako ng Pride Bar Blue kasi napansin ko ang daming mommies na bumibili nun. At in fairness, di sumakit ang kamay ko pagkatapos maglaba. Ang bilis ko pang natapos kasi isang laba lang, natanggal agad ang mga mantsa. Kaya naman mga idol, lalo na sa mga mommies na nakikinig, kung di nyo pa nasusubukan ang Pride Bar Blue, oras na para bumili. Dahil sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal mantsa agad. Di pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pangutana. Nganong taas ang presyo sa produkto sa EXL Magabuhay Plus ikumpara sa uban? Pangutana, simple ra ang tubag. Ikumpara sa uban, ang EXL Magabuhay Plus pure herbal plants ingredients ang gisangkap niini. Kumpara sa lain nga barato tuod, apan walay kasiguraduhan. Mamahimong sayang pa ang imong kwarta sa ubang produkto na ilaron ra ka. Adto ba ka sa barato pero dili sigurado? O adto ba ka sa medyo taas nga presyo apan sigurado? Busa ang hinata sa makasiguro o kumpleto. EXL Makabuhay Plus. May buhay sa makabuhay. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Ang hindi makabog sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makabog sa charm. Charm Fabric
Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Mga misis, may pasabog na hindi nakakabingi, kundi nakakabango ng damit. Kablo! Ipinakikilala ang Charm Fabric Conditioner. Ang Charm Fabcon ay may stay fresh technology, kaya damit ay may bango ng 1,000 bulaklak. Kablo! Subukan na ang Charm Fabcon. Bangong! Kablo! Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid! White Rose Papaya, wow! White Rose! White Rose Papaya, wow! White Rose! White Rose Papaya! May glow up with White Rose Papaya! Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2, plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2! White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot, mga idol. Kulang ba minsan ng confidence pag tinitingnan ng skin sa pictures? Nako, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% sa bacteria ug virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. Sa Subo, kini ang DYKC Sai ang inyong radyo Rumba. Balita, komentaryo o kalingawan. RPN Radio, RPN Radyo Ronda Cebu. Malit pa yung tanan. Number KBP. Ang tingog niya una, pinagindi niya po siya. Unsa ang orihinal na pinulungan sa mga kasulatan? Unsa ang tinuod nga ngalan sa amahan mo anak? Panultihon 34. Nganong natago ang ilang pangalan sa 2,321 na mga katuigan. Unsa ang mga kamaturan na nagatudlog sa tinuod nga dalan sa kaluwasan? Buot ka bang masayod? Paminawa din sa ang tingog niya uwa, pinagi niya po siya. RPN DYKC 675 kHz Cebu. Matag Domingo sa alas 2 hangtod alas 12:30 sa hapon. Madumog nato kini kauban ni Danny Mai
pangalagad ni Yakuwa. Shalom. Brother Sakak. Shalom, Brother Dan. Okay lang. So, mga kaisunan, tagaan kita ni Abay Yaowa og panahon sa pagpadayon sa iyahang bulwaton. O nadung naman nato ang tingog sa budyong. Mag-aato kita diha sa mga pagampo. Uban kanato si Brother Sakak Banyo. Abay Yaowa, salamat sa mga higayon nga sa kanunay ikaw maggamatinud-anon diri kanamo. Bisan tuod kami ang imong mga alagad adunay kapakyasan di sa mga tubangan apan ikaw nagapadayon lang gyapon sa pagsapnay o pagsuporta kanamo karon patuman ang imong kabubuton. Amahan, salamat kaayo sa kanunay nga imo kaming gitigaan o kahigayunan nga magmalutayon. Amahan, nagaampo kami kanimo nini karon ng gayuna samtang kami magabandilya sa imong tinuod nga ngalan ug magapadangat sa imong mensahe ngadto sa tagsa ka mga dalunggan o kasing-kasing sa mga napaminaw nini mga programa. Diin ikaw amahan magabarak sa tanan nga magabuhaton. O kami usab amahan nagaampo sa matinud-anon gyud sakit tibuok sa mga kasing-kasing nga diin ikaw maga-provide sa mga gikinahanglan nga sa maong ministry o ang mga tao usab nga nanginahanglan kanimo sa pag-extend sa imong gugma o kaluoy dito kanila. Labi na katong mga masakiton nga naa karon sa mga tagsa-tagsa ka mga tambalanan. Ikaw mag-aalima kanila o mag-aayo kanila o diin kini mong ilang mga gipambati karon nga mga sakit mahimong usa sa ilang mga instrumento nga din ang ilang mga mata ug unahon og kasing-kasing mahigmata sila nga magasubay na unta sila sa ibuhang dalan nga ipasubay nga diin mo padulngan nga dunay kaayuhan dito sa kinatumyan. Amahan, nagaampo usab kami sa katong mga uban nga nagduhiraw karon ang ilahang mga kaugalingon nga dinhi mo sila lamdagan. Amahan, nagaampo usab kami sa mga biktiman sa katalagman, sa linog, sa lain-lain nga nasod. Nga dinhi ikaw, amahan, magakomfort kanila ug magalig-on kanila ug hatag kanila og mga inspirasyon nga diin magpadayon sila sa ilang pagkinabuhi ug pag-alagad ug ang uban pagpangita diha sa imong kaugalingong nahong. Amahan, kini tanan akong giningi ampo o gihangyo diha kanimo pinaagi sa among masiyak nga si Yausya ang imong bugtong anak kan Yada Yaowa. Yada Yaowa. Mga kaisunan, dalaygon si Abay Yaowa sa nindot nga panahon nga bisan tuod og ulan-ulan gahapon. Ulan-ulan. It's nice to have a rain sometimes because the heat index is hitting on 41 something. Grabe no. Grabe kainit. Dito sa France, niabot sila 44 degrees. Ilang ka 44? Pero 40 po ang nangamatay. Adin sa ato, I don't know, pilay ko kanyabot lagi 41 ang heat index. Okay. So, mga kaisunan, ang ato karon nga pagkaisgutan mo ni siya Visitation of Abay Yaowa. Pay attention. Na yung mga pagbisita si Abay Yaowa dili lamang diri sa atong nasod, Brother Sakak, sa nilabay nga 7.8 magnitude sa Jansan. Iligbisita kung ni Aba, Brother Dan, murag di magkit ka magtumbok ra usara ka nasod. It's a worldwide, murag ang tibok aras iyang bisitahon. Unya, namagay sometimes sa kita practically sa tuong balay na atay bisita usay dili na to pansinon. Kay bisita na siya, di man ako ganihan na mga mama. Di na ito pansinon, di ba? But, kinahanglan kita nga mo pay attention ta kung lunay mo bisita ka. Wata kay baw, o unsa iyang gianhal, mensahe gianhal diha. O nana oroy na diha, niya, imong mama yung ipangita niya, waka kay baw niya, pag mata ni mo sulod, maingon imong mama nga, wala nga itong anak, ang atong balay na, gimbargo na bangko, wala ko ate, waka mahimo. So, muna nga, bawat visitation, dapat tagaan gidog pagtagad. Tigaan gyud mo pagtagad, tigaan mo panahon. Pero kuan mo ba? Mahibaw-an mo kung sa katuyuan sa pagbisita. Tama. Na karon every now and then we don't imagine nga earthquake, typhoon, or whatever. Pero ako permino tong ginakuan nga katalagman man ni oy. Katalagman man ni oy. Atong basulon permi anto sa taas. But we don't know and we don't understand nga kana di ay ibisita siya just because he has something
to kuan ba to explain to us or Mm. there is a message for visiting Very to us. important message. Very important Okay. message Okay. nga nag-remind sa tuwa nga Mm. hey, I'm existing. Ah. Hey, I'm here. I'm here. Ah. Okay. So muna may sunan nga ato kining paghisgutan para sa magkapadayon kita. Alang sa Yas kalendar na kita karon sa ika-14 kaadlaw sa gitawag nga 4th month nga gitawag Kadas Rabe 2026. And this is always the year of Yahuwah. So, para sa ari kita karon sa pagbasa alang sa paghatag og dakong pagtagad sa pangalan ni Aba Yahuwah. Ari kita sa unang Samuel o 1 Samuel chapter 12 verse 18. Yeah, Okay. sa di pa nimo basahon para na idea ang mga katawhan. Kining mao nga unang Samuel o Samuel 12 verse 18. Nagahisgot kini siya sa Israel nga nangayo silang hari. Okay? Unya ang unang hari nga nilingkod bilang ilahang gipili mao si Haring Saul. Saul. Haring Saul. Si katong papa ni kuan, papa ni ni Jonathan. Jonathan. Papa ni siya. Jonathan nga which is si Jonathan close friend ni David. Ni Daud. So, mo ni siya ang background, no? So, mo ni ang unang panghitabo nga ang Yisra o Israel nangayo silag hari. Okay? So, sa iyang nangayo silag hari, atong tan-awon diri basakak, basahon nimo ang bersikulo 18 kung unsay reaction ni Aba. Okay? Unsay iyang visitation, unsay iyang mensahe. Yung basakat, bersikulo 18. First Samuel chapter 12 verse 18 or Samuel means Samuel, no? Samuel. Nagaingon diri, nagkanayon ang mga bersikulo. Busa si Samuel nagtawag ni Yahuwah og si Yahuwah nagpalala og dalugdog og ulan niadtong adlaw. Og ang tibuok katawhan nangahadlok. Og dako ni Yahuwah kang Samuel o Samuel. Kang Samuel. Okay, ikala mo ni siya ang atong gisgutan ganiha nga context o background. Kung basahon nimo ang bersikulo 17, nangayo silang hari. Okay? Unya sa diha nga nangayo silang hari, mo ni diri ang response ni Aba sa bersikulo 18. Gitubag sila og dugdog Tinagis dalugdog og ulan. Okay? So nangahadlok ang mga katawhan ni Aba Yahuwah. And then basahon nimo ang bersikulo 19 mo na ang ilahang hangyo kang Samuel nga pag tawag ito sa amahan kay kuyawan man miani. Nangahadlok sila. Hadlok sila. Mahadlok man diay. Muna no. So higala Bresakak uni man tanawon diha bisan day gani ang dalugdog. Pwedeng na ay mensahe pwede niyang gamiton. Para paghatag siya mensahe kay tanawon mo na o reaction sa mga tao nangahadlok sila. O di ba? Pero kung atong paminawon ang science, na ay explanation ng science ana based sa mga natural nga mga balaod, okay? Pero di ay sumala sa kasulatan nga si Aba pwede niyang pwede siyang magpadala og mensahe pinaagi sa dalugdog og ulan. So, klaro kay Bersakak no nga si Aba Yahuwah bisan pa man sa history sa mga katawhan niya kaniadto pa iya nagidayng mga mutaw-natog iya na ng means of communication kumbaga no. Kumbaga karon murag mo na siya mga social media kung sa ato pa karon mo na social media platform. Pero kang Aba Yahuwah gamit niya ang nature, mga natural, no? Mga nature, okay? Nature. Mga created nga mga butang gamiton niya. Aron which is padala. Way ang gigamit niya to nga. Gihimo niya nga actually magud the disasters and whatever kuan phenomenon dili manguni actually ako usahay ba dili ko mutuo sa science kay because ang nagbuot man gud sa tanan para nako si Aba. Correct. But the science, ang sinsya, every phenomenon happen, there is an explanation. Mo na ilang nila cause and effect, no? Tawag nila. Mo na ilang kuan pero kung imo magyung tanawon is it's a message from somebody up there who is the creator of everything. The all powerful. Sa nila ba yung atong gisgutan ba ya?
there is no man like him, di ba? Yes. Wa gyud sama kaniya. Oh, yes. Nag-inusara rin siya, di ba? So mo ni diri bersakak nga ato karon nga gisabwag diri sa katawhan nga a form of abayawas visitation and sending a message is the use of thunder and even the use of rain. Okay, unya sa nilabay natong mga Domingo ato naman ang gisgutan pud brother sakak, no? Nga gamiton gid ni Aba ang mga linog, dalugdog ug ang bagyo. Ato man ang hisgutan na sa nilabay. Busa karon brother sakak atong tagaan og dakong importansya nga ang pangalan gayud, no, nga nakasulat sa Yehudiyat nga pamaagi, no? Atong ipakita ang gitawag nato nga tetragrammaton, no? Aning upat ka mga litra ug atong ipakita diri sa social media ug atong pakita brother sakak mo ni ang unang litra may sunan unang letter mo ni siya ang letter Y. Basahon siya as Yad kung sa karaan nga Yehudiyat. Ang mga modern basahon nila as Yod, Y-O-D. Pero sa karaan, Brad, muna Y-A-D, Yad. Letter Y na siya. Following that is Ha. Ang Ha, reading it as A-H. So, Y plus A-H, may mo siyang Ya. Okay? Then, sunod na ang sunod is U or Uwa. Muna siya. Following that, may mo siyang Ya-U. And then, ang pinaka-last may sunod is another Ha. Ha, reading it again as A-H. So, may mo siyang Ya-U-A. Ya-U-A. Ya-U-A ang ancient nga ngalan sa atong amahan. Brother Sakak, ba? O kini gipamatod-an sa kasulatan nga nagingon sa Shamot 3:15 or Exodus 3:15 nga nagkanayon nga this is my name forever. Ha? This is my name forever. My remembrance to all generation. So that means ang iyang ngalan, mauni siya ang iyang ngalan, o dapat hinumduman sa tibuok kaliwatan. So, wala tay katarungan o wala tay rason nga atong pulihan og mga titulo. Okay. Kay ang titulo, dili lang kay siya ang specific nga gihisgutan. Daghan ang nanag-iya sa titulo. Pero si Aba, Aba Yahuwah, siya nag-inusarara og there is none like him. Kay kinalan magud siya hinumduman. So unsa man pag hinumduman kung gilistan na og titulo. Gilistan og titulo. So daghan sila di na hinumdum. Di na hinumdum. Unya di na nimo matumbok dito ang atong tinuod gyud nga amahan nga magbubuhat og labaw sa tanan. Ug mao ni siya ang ngalan nga diin gitawag sa mga katawhan, gitawag ni Samuel, prophet Samuel, o gitawag nila og dili nagpadala siya og dalugdog o nagpadala siya og ulan. Og dito in the context nangahadlok sila. Kay pasabot nga wa malipay si Aba sa ilang gipangayo nga manginhanglan sila hari. Kay gusto ni Aba nga si Aba Yahuwah lang ang magpabilin yun. Muna mensahe diha may sunan. Okay, so magapadayon kita alang sa sunod nga mga slides. O kini nga ngalan Yahuwah mga kaigsunan na kulit po kini siya sa bato. Nya kining imong gibasa is Hallelujah Scripture. Kuan siya, muni siya mga gikopya ngadto sa maong bato. Sa maong bato, unya dito po sa Dead Sea Scroll. Sa mga Dead Sea Scroll. Napalga na nila ang maong upat ka litra sa Dead Sea Scroll. Muni nga naa ni sa Hallelujah Scripture karon, naapod sa BYNB. Unsa man ang BYNB? Besora of Yahusha Natsarim version. Okay? Ug naapod ba sa kaksa at Seper. At Seper, yeah. Kaya kinikalas lang mga tanan nga gipanghisgutan ni Brother Danaya Al, mga kaigsunan, usaga mo kini siya ang original nga compilation sa mga kasulatan sa sinugdanan. Dili ang kanang mga compilation nga gihimo ni Haring Jaime or King James. Dili ka lang mao nga compilation kay kanang nga compilation it was already edited to gain their own purpose. Sa mga information ba sa kak naagi si Haring
James, no? King Ah. James. Naagit siya yung mga political motivation. Okay? Political motivation. nga diin nagakahitabo sa Ah. iyang konteksto. Covering all the conspiracy that he wants to cover. Muna. Pero subong nga pamalandungon kay mo may gituhuan sa kadaghanan Okay, nga mo may gi-introduce. the most balaan nga translation, di ba? Pero di ay Ilang mga ilang gi-introduce. Pero Barsakak, in reality, kung kabaguhan pa nga pinulungan, it's a fraud version. Muna siya. And dire at makitaan nga dili lang nasuwat sa Dead Sea Scroll or sa mga bato, naapod mga Barsakak kining mga ngalan sa mga scriptural character. Kani may atong tuhuan. Kini kay nakasuot mo na Abraham. Ang Abraham gikan sa Abram nahimong Abraham. Ang AH gi-insert after sa letter R. Muna nahimo siyang Abraham. Unya mabasa na po na nimo sa Genesis 17 verse 5 and verse 15 nga diin ang ngalan po ni Sarai AI ang ending, giilisan siya og AH. Munang Sarah. Munang nahimo siyang Sarah. Ang AH diha nga naa sa ngalan ni Abraham ug naa sa ngalan ni Sarah is also one of the letters sa ngalan ni Yahuwah. Yahuwah. Okay? And then very specific para sa kining Judah, no? Judah, kung imong tan-awon, wala may letter R. Actually, kung Judah magod, moderno na kayo. Moderno na siya. Imong tan-awon sa alphabet. It was English alphabet. No? English alphabet. It was very late because sa alphabet ang letter G, it was discovered by Gian Giorgio Trissino and during 1524. Okay. So it's very late. AD na. AD na. After that na. So dili pwede nga atong ibutang dito sa mga ngalan sa nahaunang nga karakter. So kining Judah, therefore kung imong tan-aw na siya, Yahuda na siya. Yahuda. Kining letter J is letter Y. Unya another information na tawag sa kini si Julius Caesar. Ang kung basahon nimo sa original gyud, Julius na. Okay? Dili Julius. Okay, wala may letter J. Okay. So mo na additional natong mga information nga masabtan sa kadaghanan nga late na niabot ang letter J. Okay? Ang unang mga tao gipangalan sila letter Y gid na siya. Pero kung doon lagi mo duda, you can search it for yourself. You can search it for yourself when letter G was discovered. Mag-Google na ninyo, namnas Google. Mapamatundaan ninyo kung kami nag-istorya ba sa dili mao. Kay kala simple na kay na nga ako ipamatuod ninyo nga ang inyong gituhuan karon nga ngalan it's a fraud. Okay. So, for example, sa kakining Elijah, no? Kung imong tan-aw ang original na Al-Yahu. Okay? Al-Yahu. Layo na kayo. Layo na kayo. Layo na kayo ng Elijah sa Al-Yahu. So, muna, no? Al-Yahu, kung kay ngalan na sa amahan, Yahu is also the first three letters sa ngalan sa amahan. Okay, moving on sa harita sa kang Yahusha, verse kak, John, o Yahukanan 20 verse 21. Palikog basa ni? Yahukanan. Ipasabot, Yahukanan is John. John chapter 20 verse 21. Nagkanayon. Unya si Yahusha miingon pag-usab kanila. Kaninyo ang pakigdait ingon ang amahan nagasugo kanako sa maong pagkaagi ako nagasugo kaninyo. Okay. So mura og gitro channel dito ni Yahusha. True channeling. Ang amahan nagsugo niya. Nagsugo niya muna siya, nagsugo po na. Karon iyan na pong gisugo ang iyang mga tinunan. Unya kita nahimong kabahin sa pagtuman sa iyang mga sugo. So, basta kaklaro ka idea ang sugo, no? Ang commandments. Commandments. Nga kinahanglan ato gid ang sundon. In regards of that nga nganong atong sundon kay according to Yahusha in the one passage nagingon siya nga ako wala mo anhi haron sa paglumpag sa mga kasuguan. Apa ni ako? Okay. Aron sa pagtuman ini. Sa Mateo 5:17. Okay. So naa din na. So brother kak mo ni ang atong mensahe karon nga ingon diri si Yahusha nga kalinaw ang pakigdait, okay? Ang pakigdait ingon pa niya naa kaninyo ug ingon pa niya
ang amahan nagsugo kanako og karon sa maong paagi ako nagasugo kaninyo. Sa tupa, verse kak, kung imong tan-awon ang pag-obey, ang pagtuman sa mga sugo ni Abay Yahuwa o Yahusya, aduna siya kalambigitan sa kalinaw. Kalinaw, peace. Peace. Shalom, no? Doon lagi shalom ang matag usa. In other words, anyone nga adunay kasing-kasing nga musunod sa mga kasuguan sa atong amahan, okay, mubanaw usab, manggahari usab ang kalinaw. So, which is brother sa atong mga kapanawanan karon, ang shalom, ang kalinaw, mo ay pinaka-importante kayo. Ang shalom, yes, may pinaka-importante kayo tungod kay ang panahon karon. Nagkaguliyang na. Nagkaguliyang na. Unya, di lang nato isgutan ng politika, no? Kay grabe nagi kayo, no? Grabe nagi kayo ka. Generally lang yun, nagkaguliyang na. Unya, sa matag usa ka nato, bisan sa personal, ang matag usa nato nanginahanglan tag shalom. Shalom. Nanginahanglan tag shalom. Kada bitang manrabaho ka call center, you need clear and peaceful place to do your job. Tama. The same as this. Nga matag usa ka nato sa kaugalingon nanginahanglan ta og shalom. And this is commanded and foretold by Yahusya. Exactly directly to us. So, muna maisunan nga dakong hinungdan nganong kami ni balikid mi sa pagtuman sa mga kabalauran tungod kay atong nasabtan diri nga mo na kagustuhan sa amahan, nga gisugo niya si Yahusya ang anak, naisunan og niya na kita usab iyang gisugo, ay aron nga ang pakigdait ang shalom, mo gyud ang atong masinati. So, muna bersakak ang kung ang amahan na ay upat tetragrammaton, okay? Ang anak na sa siya lima. Okay, which is the first three letters sa pangalan sa amahan is also exactly the same sa first three letters sa pangalan sa anak. Okay? So, Yaha-u o Ya-u, may sunan, muna ang first three letters sa pangalan sa amahan, unya ang sa anak mo, gyapon. Then, ang sunod na kay murag W, pero that's letter Shan. What? Shan. So, dili siya W. Dili siya double O. Dili pod. Shan. Shan. Okay, so ang butpo sa nga sound of SH. Okay, Shan. Okay? Then, following anak kay mura sa letter O, pero sa Hebrew, Yehudyat, that is Ayan. Letter Ayan. Pero ang mga modern resakak, Ayin. Ayin. Okay, pero sa karaan, Ayan. Ayan. With the sound of A. Okay? Sa ito pa, this is look like letter O. mura sa letter O. Pero kung sa karaan na siya, Paleo Hebrew Yehudyat, that is Ayan. Letter Ayan. Which is Ayan. A. So, Okay? letter A. So kung imong sumpayon ang tulo ka first three letters, Ya-u, then plus Syan, with the sound of SH, Ya-u-s-a. Ya-u-s-a. Ya-u-sya. Yahusya ang tinuod nga ngalan sa anak. Okay. Okay? And then, also this is supported sa Acts 4:12. 4:12. Okay? Nga nag-ingon siya nga, and there is no deliverance in anyone else. Walay deliverance. Besan kinsa. Gawas, no? Gawas. Sa usa lamang kangalan. There is one name and there is no other name. Under the Shamayim, bao ilawom sa kalangitan. Given abong men, gihatag nga rin ka nato. Nga which we need to be saved. Nga din kita maluwas. Nga kahabaton kita kaluwasan. Ang ngalan na yun ni Yahusya. So ang kahulugan na brother Sakak is connected sa ngalan sa amahan kay nga naman John 5:43. Unsa may ingon sa John 5:43? Si Yahusya ningon, mianhi ako sa ngalan sa amahan. So he bringing the banner of the name of his father. Bit niya ang ngalan sa amahan. Muna ang Yau, okay, nga ngalan sa amahan, naapod sa litra sa ngalan sa anak. Yau. And then, Sya. Sya is the root word of the word Yasya. Na ang kahulugan ng Yasya, Brother Sakak, is saves and delivers. So therefore, kung i-connect na nimo sa ngalan sa amahan, Yau, ug ang anak Yau, so we are saying na Yahusya means Yahuwa
saves and deliver. Yahuwah delivers. So, there is one. There is one. Only Original one name. Savior. Yes. Yahuwah. Si Yah. Yahuwah saves, Yahuwah delivers. Ang kahulugan ni anang Yahusha. Okay. So, muna, bersakak nga ingon niya, there is no other name. Mao din ni. So, di sa angay mangitag laing ngalan? Dili na ta mo ngita pa atong gikan sa Greek nga ngalan. Lisod pod og ang katong Greek nga ngalan mo atong kanon nga wala ultimo gani ang spelling dili gani mao. Dili man kamao. So di sila masumpay. Di masumpay. So, they are not connected. Nya logical bersakak kung ang ngalan sa amahan Hebrew sa anak. Dapat ang anak Hebrew sad. Di ba? Dili man magtakdo gud og gawas kong mistiso. Pero dili man ni mistiso. Dili man gyud. Pure man gyud na. So mo na may sunan no nga atong gipasabot diri sa Yano nga para masabtan gyud sa kadaghanan with the references nga atong very simple to understand. So mo na nga sa atong mga pag-awit brother sakak ato nang restore ang ngalan nga karaan ngalan sa amahan Yahuwah. Ang anak ngalan sa anak Yahusha. Okay, mo na ang Misaya ang atong manluluwas. Okay? Brother sakak alang sa pagpadayon sa nilabay mao to siya no calamities ang atong gisgutan karon visitation of Abay Yahuwah, please pay attention. Okay? So, muni atong programa, ang tingog ni Yahuwah, pinagin ni Yahusha. Duha ka ngalan nga atong gisgutan, Yahuwah and Yahusha. Muna, may sunan nga diha sa atong mga pag-awit, ato nang i-restore ang iyang tinud nga ngalan. With the song, Sugdina, composed and sung by Brother Malki Al Yao, also known as Rex A. Abbas. Take it away. Engineer Glenn Tudtud. Okay. Sugdin na ang pagtawag sa ngalan ni Yahusha. Sugdin na ang pagtawag sa ngalan ni Yahusha. Kay siya man ang kaluwasan sa panahon nga ako nangita. Imo akong itultulan, ang kamatuuran akong nakaplagan, ang imong ngalan akong hinumduman. Sundin na ang pagtawag sa ngalan ni Yahusha. Sundin na ang pagtawag sa ngalan ni Yahusha. Kay siya man ang kaluwasan sa panahon nga ako nangita. Imo akong itultulan, ang kamatuuran akong nakaplagan, ang imong ngalan akong hinumduman. Sundin na ang pagtawag sa ngalan ni Yahusha. Sundin na ang pagtawag sa ngalan ni Yahusha. Kay siya man ang kaluwasan, ang kinabuhi ni ining kalibutan, puno sa pagsulay o mga kasakit. Apan sa imong gahom ako nakasiguro, sa ngalan mo Yahusha kami magasangpi. Sundin na ang pagtawag sa ngalan ni Yahusha. Sundin na ang pagtawag sa ngalan ni Yahusha. Kay siya man ang kaluwasan. Ang kinabuhi ni ining kalibutan, puno sa pagsulay ug mga kasakit. Apan sa imong gahom ako nakasiguro, sa ngalan mo Yahusha kami magasangpi. Sundin na ang pagtawag sa ngalan ni Yahusha. Sundin na ang pagtawag sa ngalan ni Yahusha. Kay siya man ang kaluwasan. Sundin na ang pagtawag sa ngalan ni Yahusha. Sundin na ang pagtawag sa ngalan ni Yahusha. Kay siya man ang kaluwasan. Sundin na ang pagtawag sa ngalan ni Yahusha. Sundin na ang
ang pagtawag sa ngalan ni Yahusha, kay siya man ang kaluwasan. Yadayawa. Yadayawa. So, Brother Sakak, nindot kayo ang mensahe sa awit, no? Sa atong panahon ng karon, no? Daghang kayong mga kasakit, daghang mga challenges, no? Challenges kinabuhi. It's about time to start calling the name. The real name. The real name. Dili tong mga Ayaw tong mga titulo o suggested ngalan nga nga, related sa ano. mga dili tinuod, Ayaw. okay? Ang yun, ang original yun. Okay. So anyway, naa may freedom gyapon ang mga katawan, no? We have freedom to choose, Ato but diri nga we are informing gibandilya. them. Gibandilya na to ang tinuod nga ngalan. Kung nara nila, no? It's him to decide. Muna nga kung sugod tag tawag, wala gi mawala. Wala mawala. Okay? Kay we are here in this broadcast just to remind you and suggest you the real name. And but the decision is yours. Inyong pagsugod. Inyong pag This is our my decide. challenge to all of you, to all of us. Nga this is a matter of choice and you choose which you will follow. So, that being said, we respect others. Yes. Nga lahi po ang ilang pagtawag. Lahi man ilang pagtawag, lahi man ilang pagtuo. Pero, ila na. Pero kami, nag-suggest lang mi nga, this is the real name. Okay? And then, this has been since 2021. Yes. Abril, atong programa na sugdan, o ganang kapadayon pa hangtod karon. Okay, Brother Sakak, aray kita karon sa visitation of Abba Yahuwah, pay attention. Sa atong nisgutan na sa Venezuela, no? Naitabo ni karon si Manaha, Brother Sakak. Talagsaon ni siya, Brother Sakak, nga naman kay 39 seconds ang duration sa mga linog. Taas-taas. 39 segundo. Taas-taas po. Okay? Unya, gitawag ni siya, Brother Sakak, og doublet. Doublet or twin. Okay? Kay nga naman, una, ni-strike ning 7.5. Okay? Nya, within the few seconds, ni-strike po ang 7.2. So gamay rin yung kayo ligas, no? Gamay rin ligas. Nga, sa to pa, dili ni si aftershock. Kining 7.2, dili ni si aftershock. But naapag ni siya sa duration sa 39 seconds. Okay? Bali, kumbaga sa kuhan ba, mura ba, o ka na bang, kinumdum ka ng maligas ka? Nga pagkaana ni mo, wapag ka natumong na diritso ni so, ka? yung na, Brother Sakak. So, most likely, duha ka fault line ni siya. Pag buto sa usa ka fault line, sulod po ang pikas. So, yung na ang netabo and Colombia, kung ako masayop, is also affected. Wow. Pero ang heavily diri ang Venezuela. Kunya, ang lugar ni Samuel. Brother Samuel, okay? Sawa ni Sister Geba. Lagbit, doon na po yung mga mga partidos niya dito sa mao nga nasod, mga isunan. And we know nga super religious ni nga nasod kini nga Venezuela. Yes, nadya nagtugtog nako kayong kadupa. Mana, Brother Sakak, nga naagi mensahe, no? Yes. Si Abba Yahuwah. Kaya nga naman, this is the most worst. Sa ilang description ba? This is the most worst earthquake na naitabo sa Venezuela. Sa silang lugar lang. O sa ilang lugar. And in fact, sa tibok kalibutan, wala pa may nahitabo si Rayong Nani. Kung naamang ka, no? Bagyo. Okay. So, muna, Brother Sakak, and then ang death toll is niabot na 1,430. Okay? Pwedeng magkalahi-lahi ang mga number diha. But imagine mo, nakakita ko sa mga video, Brother Sakak, no? Nga unsa gid ay nga ang uban kada bang kay nang ka-realize ko, Brother Sakak, ba kining drop, cover, and sa to? Drop, cover, and hold mo to? Drop, cover, and hold. Cover and hold. Hana ba? Nya ang ato mga estudyante in town dito mag-ingnan bitaw? Imagine lang ko kining pakitabo dito sa Venezuela, nakita ko sa mga video. Kung i-apply nimo to siya ba? Kung i-apply nimo to, di mo silbi. Di mo silbi kay nga naman, makakabaw nga ang building di ay tibok building ikaw yuta. Mo hugmak. So kung naapay panahon siguro nga mudagan, I don't know kung pwede ba, no? Makadagan ka. Mas maayo unta, no? Gina, mura ba og kanang something to kanang murag survival na lang mga mudagan ka. Unya nakatipak tong mga debris dito sa ibabaw. It can be nga maigo ka o may dili murag ba kag nagdagan og maze ba? So it's really a risk, no? Kung mo drop, cover, and hold ka, wa sa kay assurance kung makuan maka kung ligon ba ang building. Okay? Ni drop ka. Ni drop
cover and hold ka. Oh. Unya gikaon ang tibuok building. Oh, so muna wag assurance. Kung mudagan man sad ka, okay? It can be nga maigo ka. It can be nga mahigo ka. Oh, Okay? oh. Pero sa unagi mga inguntang mga split seconds bitaw nga mga decision nga buhaton sa katao. Muna nga, the best way is to call upon him. Call upon him, no? Oh, Tawag kita nga to niya nga giyahan ta. Oh, kay there is nothing impossible with him. Kay he is the one who created this natural phenomenon to waking up all of us. Yeah, pwede sa bersa ka nga inigtawag ni mo niya maka-rescue, maka-send siya sa iyang mga manulunda. Yes. Saan naman siyang manulunda? Yes. Nga iyahan nang i-deploy sa katum ng tawag niya. Diba? Ingom ng Joel chapter 2, verse 32. Call on the name of Yahuwah and you will be saved. Yes. That is in the context of calamity. Yes. Kung yung tanaw ng Joel o Joel chapter 2, 32. Tinod. So, muna siya ang atong mga explanation diha nga unsa ka grabing damage unya ang mga lain-lain mga nasod, US, Canada or ang German o ang UK, tulo ka mga country nag-join forces to help, no? To help. Labi na sa mga rescue nga mga They work hand in hand. They work hand in hand. So, muna ba sa ang nahitabo and then samtang tanaw ko sa mga video naka-look back sad ko ba sa Jensen nga nahitabo. Katubang Jollibee bitaw nga building nga Nicolas? Nicolas ba? Nga na videohan man gito siya. Unya ma-imagine ako ba nga ang customer na dito og mudagan siya sa gawas, napag siya chance. Pero og magpabili lang siya dito, wag yun, no? Wala. So mo na diha mga moments of ingon ta life and death bro sakak, no? Nga diin nanginalang kita sa kaalam sa atong amahan. Moro gani siya nga gingon ako, waladan ba nga in everything there is a chance. Nganong waton pa man nimo nga maabot na nga there is no other chance. So as of now, we have a chance. We have a lot of chance. Why we are not responding those challenge nga? Kaya ang mahitabo ni Brasaka, katong nagtawag niya unya naluwas siya, na-deliver siya. Dako to siyang testimony, di ba? Yes. Sa to ka testimony. Last time mong nahitabo sa iba sa panahon sa Baguio, di ba? Mo murag turning point sa imong kinabuhi, di ba? Mao gito nga nakaingon ko nga. Usa to nga Baguio gani? Yolanda. Dili. Katong before man ang Yolanda. Pero katong bago lang ba? Yolanda ba to? Dili Yolanda. Anyway. Dili po Baguio Tino. Tino, before sa Tino. Before sa Tino. Okay. So, kato bang panahon sa pandemic nga, ang mga tao niingon nga, mas maayo pa maning bagyo kaysa pandemic. Bagyo kaysa pandemic. Okay, anyway. So, mo na, Brasakak, ang imong testimony, di ba? Nga, kuhan ko nga, ang balay turning point na gito sa imo nga. Ako na kung gisipti akong asawa o akong mga four babies dito. Pinakaligon nga part sa akong balay ang akong comfort room, ang akong CR. Dito na ako sa gipasok. Kay just in case kung mga unsa ligon man akong pamilya sa akong CR Bagyo Odette kay nondon Odette, yeah. Bagyo Odette. Salamat Sir Glenn. So muna tanaw na ko kung wala, nanihapon pa mo, wala nilupad lang atop sa kusina. Tama. So, usa to ka turning point sa imong kinabuhi. Yes. Nga, na-aware ka sa ngalan, okay? Nya ato nga punto ha. Nakita na ko nga, ang gigunita na ko nga part sa akong balay, ang kusina dito minangaon. Paglupad, dalagan mi sa sud. Mura na masag mulupad. Dito na ko nakita na ko, there is something on the name of Abba Yahuwah, because every time the wind will strike, the strong wind will strike in my house, I really shouted the name of Abba Yahuwah, save us. Save us. Yes. Okay. So, natinood gitong iyang gisulti. Yes. Call on the name. Yes. Call on His name and you will be saved. And then, the time wala na, hayag na, wala na bagyo. Paggawas na ko sa mo, diya sa liluan mo na, di ba? Katarman, di ba? Gikan sa ibabaw, padung sa ubos, ang balay ng yaka lang, wala yung mga atop. Nya, ang balay nga nabungkag, wala na yung atop, natabunan og atop, gikan sa Mara. So, anak ka, grabe ang mga panghitabo. Nga diin, nakatestify giga. Nakaingon ko nga, there is something on the name. On the name. Okay. So, dalagon si Abba Yahuwah. Adito sa Japan, bro, sa Japan, recently, 7.2 magnitude ang naigo dito. Okay? Dito repeat sa northern part na sa Japan. 7.2. Okay, gitayo po sila dito sa northern part.
Northern Unya, part katulad napit ito kung magsigig snow. Oh, niya human ana bersakak, gisundan sila aning duha ka mga adlaw nila bay. Okay, ngam duha ka adlaw nila bay. Gisundan sila og gitawag nga twin storms. Twin storm. Twin sad. Oh, Kung grabe, ang no? Venezuela na ay twin earthquake dito, Ila twin storm. twin storm sad, okay? Grabe, no? So, twin storms or typhoon nga gitawag kini siya og number 7 and number 8 kay sa to adri ngalan sa tawo man, no? Ang ilaha dito sa Japan kay mga numero. Oo. Okay, number 7 ug number 8 nagdungan pud. Mm. Unya ingon dito sa information nga over 1 million ang mga damage. evacuees, okay? Ang mga evacuees sa kinahanglan ay ma-relocate sila. Oh, wow. So tungod sa baha ug grabe nga impact sa kanang typhoon lang na. Pero bago pa sila ni agian og 7.2. Oh, the same as what happened in Bugo. No, nga na. Kay ang Bugo, nagsigig tayo. Nalunod ng ilang pier, gipagyom sa sila. Utong tino. So, mo na sa kak atong maingan nga things are happening kini mga pagbisita ni Abayowa. Yes. And of course, sa heat index diri sa France 44 degrees niabot sila dito. O niya 40, okay, sayo pang pagkaingko diya. 40 ang nangamatay. Oh. Okay, Imagine 40. that heat index 44. In France 44. Ah. Yeah, dunay na nangamatay. How about the Philippines? We are hitting in the index of 41. Nya ingon pa sa Pilipinas nga padulong pud kuno ang El Nino, no? Oh. Okay. So, muna siya. So more happening brother sa dili lang sa atong country but even sa lain-lain nga mga lugar sa kalibutan. The phenomenon what happened right now is giving us the message. So this is the time to wake up. All of you, this is the time to waking up that we need to call the real name and then believe in him and then put our faith to them. Kaya nga naman, mga kaigsuunan, we are now in a transition period to end the history of I don't know, mankind or the history of the earth. Basahon na nato sa mga kadali, no? Para ma-connect kaning mga previous at nung gisgutan, no? Nga mga verses. Ako'y basa sa Versikulo City, Brad. Ikaw ang utso. Okay. Ako sa Isaiah o Yesaya 45 verse 7. Okay. In passing lang ni siya, kaya naman siya nilabay. Ako nagahimo sa kahayag ug nagabuhat sa kangitngit. Ako nagabuhat sa pakigdait ug nagahimo sa dautan. Ako mao si Yahuwah nga nagahimo ni ining tanan nga mga butang. Versikulo 8, Brad. Okay. Isaiah or Isaiah 45 verse 8. Verse 8. Okay. Tumulo kamong mga langit. So, ulan ang ipasabot na. Tumulo kamong mga langit. Gikan sa kahitasan ug pabubua ang mga panganod sa pagkamatarong. Pabukha ang yuta aron mangaron nga mudala. Kini mudala og kaluwasan og may pahimua nga kini moturok pagdungan sa pagkamatarong. Ako si Yahuwah, maoy nagbuhat ni ini. Okay. So, mga natural phenomenon. Nga kahitabo, pero naa sa mensahe, Yeah. ang iyang kaluwasan ug ang iyang pagkamatarong. Yes. Kaya Ang nga iyang naman, pagkamaaghop. Kaya nga naman, ining tayo og manggod, ang mga tao makahuna-huna ba? Okay? Wala, unsa naman ni. So, kailangan na mag-usap ta. Yes. So, yan na, moabot ang iyasad nga pagkamatarong, moabot ang iyang kaluwasan. Okay? So, muna diha, bersakak, no? Kay, kuan magod, Brother Dan, kanang siguro, ang tao, og dili tay ugon, o dili tandugon, ni Aba, dili man siguro kailan niya. Di siya mahigmata, no? Dili siya mahigmata. Adita bersakak sa Isaiah 29, ato ni siyang basahon kay mo gini siya ligon nga pasikaranan o ebidensya sa visitation, no? Pagbisita ni Aba. Sige. Ikaw basa sa size, bersakak. Okay. Isaiah 29 verse 6. Tika na yun. Okay. Siya, paggaduaw ni Yahuwah. Sa mga panahon, uban ang dalugdog. Ug uban ang mga linog. Ug dagkong dahunog. Uban ang alimpus. Ug unos. Ug ang dagkong siga sa kalayo. Makaut-ut. Okay. So, muna diha nga gamit ni Aba Yahuwah ang dalugdog, linog,
dahunog, okay? Og alimpos, unos. Unos. Okay? So, muna siya ang ihang Ang gamiton. hayag na kalayo nga Oh. makaut-ut. Makaut-ut. That's what happened. Strike in Sodom and America. Gomorrah. Katong sa Sa California. Sa California. California. The city of all kanang actors and foreign. actress. Tanang mga, okay, tama. Okay? Ari kita sa versikulo 2, verse kak. Isaiah 28, verse 2. Ani akaron si Yahuwah, adunay usa ka makagagahom o usa ka kusgan ingon sa usa ka bagyo nga yelo. Usa ka malaglagong bagyo ingon sa usa ka unos sa makusog nga tubig nga magaawas mao ang paghulog kaniya ngadto sa yuta pinaagi sa kamot. So, again, ebidensya, verse kak, nga ang pagbisita ni Abay Yahuwah pinaagi sa mga natural phenomenon. Sama nining mong unos, bagyo, diin tubig nga makusog. Okay? Nga naghahatag di ay sa iyang mga mensahe. And again, ang context aning mao nga passage is ang mga katawhan niya, okay, involved sa mga drunkenness, idolatry o royal yung padiha nga mga pleasures of royalness, no? Grabe, no? Nadiha nga buhat. No na nga si Abay Yahuwah nagpadala og calamity. Okay, moving on verse sa bag-o nga passage. Isaiah 30 verse 29. Ako'y mobasa aning 29, imo ang 30. Okay. Maggabaton kamo og usa ka alawiton ingon sa gabi sa pagsaulog sa usa ka balaan nga piyesta. O kalipay sa kasing-kasing ingon sa usa ka tawo nga magalakaw uban ang usa ka plauta. Okay, aron sa pag-adto sa bukid ni Yahuwah ngadto sa bato sa Israel o Yasrael. Okay, so basaha daw Brad ang versikulo 30, Padayon Isaiah sa 30:30. Okay. Mo nagkanayon ang versikulo 30. Og himuon ni Yahuwah ang iyang mahimayaong tingog, madungog og magapakita sa pagpahuyhoy sa iyang bukton. Uban ang kapintas sa iyang kasuko. Og sa siga sa kalayo nga makaut-ut uban ang usa ka unos og bagyo og ulan nga yelo. Okay. Sa 31, mingon, kay tungod sa tingog ni Yahuwah, ang Asiryahanon mamaluya. Tungod sa iyang baras, iyang hampakon siya. So, ang context aning Isaiah 30, 29, 30, 31, yasayaw, no? Ang context ni Bersakak is Assyria is Spanish by Abay Yahuwah. Kaya nga naman, ang Assyria, magod Bersakak, mo'y nagbihag sa Northern Israel. Okay? Sila ang nagbihag. Dili day ang kuan day. Ang Babylon ang nagbihag nila ang Southern. Mao ang Judah. Okay? So ang katong ang Northern muna sila ang mga 10 tribes. 10 tribes. Unya ang Southern muna ang 2 tribes. 2 tribes na. Judah and Benjamin. So ang nabihag dito sa Assyria mao ang Northern 10 tribes. 10 tribes good. Okay? Unya ang humaan na aning panahon na kay moabot man ang kalagot ni Aba sa Assyria, mo na ang context niya na punishment. Giyang ihang panis sila, no? Mo na nga sa dihang ipanis sila, in essence napildi sila sa Babylon. Gipildi sila sa Babylon muna si King Nebuchadnezzar. Unya human niya na King Nebuchadnezzar iya po nga gibihag ang Southern. Nga mao ang Judah and Benjamin. So, ingon na ang context but ang point nato diri mao ni siya nga si Abay Yahuwah naa say mapintas nga kasuko og siga sa kalayong makaut-ut, okay, uban sa unos ug bagyo. So klaro kay Bersakak, no, nga ang ulan nagyelo bulan, okay, nga iya ng mga pagbisita kay nga naman naa siya mga mensahe ni anang puntuha. Padayon kita Bersakak sa 33 versikulo 14. Ikog basa sa 14. Okay. Ang Isaiah 33 verse 14, nagkanayon, ang mga makasasala diha sa Zion, manggahadlok, ang pagkurog midakop ni adtong mga walay alwa. Kinsa ba sa taliwala kanato ang
makapuyo uban sa kalayo nga naggalamoy, nagalamoy. Kinsa ba sa taliwala kanato ang makapuyo uban sa mga kasunog nga walay katapusan. Okay. So, ang gisgutan niya Bersakak ang Sion. Ang Nga Sion. diin ang Sion, no? Nga diin gisilutan po sila ni Aba. Kaya nga naman wa sila'y pag-ila, wa sila'y pagtawag, wa sila'y pagtamod kay Aba Yehowa. Akong basahan ang versikulo 15. Kadtong nagalakaw sa minatarong ug ang nagasulti sa matulid, kadtong nagatamay o ganansya gikan sa mga pagpanlupig nga magasalikway sa iyang mga kamot, sa dili pagdawat og hip-hip nga magasampong sa iyang mga igdulungog, sa dili pagpamati mahatod sa dugo, matungod sa dugo, ug ang magapiyong sa iyang mga mata gikan sa pagtan-aw sa dawtan. So, ang versikulo 15, ang giskutan diri ang iyang gyapong mga katawan dito sa Mount Sion o Mount Zion. Nga diin wala sila'y pagpakabana sa paglakaw ngadto sa matulid ug matarong nga dalan. But ang ilaha diha Bersakak nga murag wa sila'y pagpakabana sa mga dautan nga gibuhat. Okay, nagpakahilom lamang sila. Okay? Nanahimik, bagas ko nanahimik sabi. Bahala lang mo diha. Padayon lang mo sa iyang buhat diha. Okay? So, muna diha nga sila pod gihapon in context, gisulutan sila. So, sa to pa Bersakak, kung imong tan-awon diri, ang iyang katauhan ug ang gawas iyang mga katauhan sa nagkalain-lain nga mga lugar. Okay? Aduna siya control. Aduna siya control si Aba. Okay? So, kuan sad. Ako nakita diri ani nga mao nga kuan karon nga. Kung ikaw di ay magtotoo na. Unya. Wa kay gibuhat para adtong mga tao nga wala mo tuo. I-appeal pala yung pagkagsilot. Muna. Madalahig ka. Dalahig yun ka. So, dako ni siyang mensahe, dili lang sa dili tumutuo, but kita pod nga mga believer na. Okay, this is a serious message of visitation ni Aba. Yes. Nga tanan, regardless kung nakaila o wala nakaila, nagtawag o wala nagtawag, kinahanglan na agyoy pa. Kinahanglan juga nga doon na juga participation. Okay. So, muna Bersakak ang mga kamatuoran diha. Okay? So, having understood, Aba Yehowa, nga siya di ay na mga pagbisita, di na nato ni basahon, 2 Chronicles 7:14. Ato nang giskutan sinilabay, nga ang paghinulsul, okay? Ang pagpaubos, okay? Ang pagampo, o Bersakak ang pagpangita sa iya nga ngalan. Pangitaon ginato siya, magmapainubsanon kita, o magampo. O pwede pa magpuasa gid kita Bersakak, no? Mo na atong response ni ana sa mga visitation ni Aba Yehowa. Sunod dito sa Acts 3:19, atong nasing giskutan sa nilabay, no? Ang paghinulsul, ang pagbalik, ang pagpanumbalik ngadto sa iyang tinuod nga ngalan. Murag sukli, basukli. So mo na ato nga buhaton, repentance and obedience are the best things that we need to do kung naay mga pagbisita ni Aba Yehowa. So, Bersakak, we need to have proper response gid. Proper response. Panangita, no? Diri sa atong kapanahonan karon, anytime makadungog matagdalugdog, di ba? Naa. Kilat kalsada, makadungog kita tagkilat, makadungog tagdalugdog. So dapat na kitay moment of posting ba? Maghilom ta nga, ay, Aba, nakimensahe. Okay? Aba. Ako bitaw every time nga kanang sakay sa akong taxi ba. Mukalit nag buhos ng ulan. Kunya kada bang gilaay na ko kasi sigog dagan ako pasahero. Buhos ang ulan na kung nga naman kainis panahon ni uwan magagalit. Aba sa may kuan mo kana ko ba? Kanay bahala ani nga uwan magaling ka dili ka mokusog kay kini taxi na kung uwan ni. Ulutaw ni muranig kuan ba? Pero wala day. Ang katuling uwan yang gikon nga muranig ako basa ko karon kasabot ko ba nga mo di siya ningon siya nga, ako nang giuwan, gituyo nila ko pauwan, kaya ano, ganyan na kasigdagan diha, wakay pasahero, kaya na baginahinay ka, kaya kabuti mo sunana kay pasahero, at tinuod man, pati naghanang booking. Iya da Yehowa. So, inga na, kung naataan na nga sensitivity Bersakak ba, nga even sa ingon na nga mga pangitabo, sa natural nga level, naatay connection dito nga to niya. So, makita niyo mo ang, di ba, ang kalainan? Kana bang makaingon ka ba nga, dili di ay wala kanang bang
dili di ay kanang pinasagdan Di kasi, tama. kundi sa kanunay ginabantayan di ita niya. Mao na. Muna nga kanang mga natural phenomenon happens, kuan yun nga makaing ko nga mo gini siya pamatuod nga na as existing din siya. Tama. So, he's sending a message. Unya, ang iyang presensya na, again, no? Matthew Matthew 3:12, Matthew 3:2, o klaro diha sa Matthew 3:2, nga ang paghari ni Aba, aniya na? So, ingon pa diha, nga repent. Nagkaduol na? Oh. Or niya Niya na. Oo. Muna, So, ang pagrepent. ang imong response is ang paghinulsol na. Ang paghinulsol, good. Ang Okay? paghinulsol. So, moving on, there is a last nga versikulo versa ka. Salmo 32, versikulo 5. Pwede ko basa ni Brad? Okay. Salmo, no? Salmo. Okay, 32 versikulo. Salmo sa 32 versikulo 5 na kanayon. Giila ko ang akong sala, nganha kanimo. Og wala ko tagui ang akong kasalanan. Miingon ako, igasugid ko Ni kang Yaowa. ang akong mga kalapasan og imong gipasaylo ang pagkadautan sa akong sala. Okay. So, Sela. So, versa kak, muni diri, no? Nga ingon ng salmista, ang pag-ila, ang pag-admitar, ang pag-amin, ang pagdawat, nga nakasala kita, okay? Unya, isugid nato ni Yaowa. Okay, dili nato isugid nito kang Elward Yaowa sa diha, no? Dili sa mo pwede isugid ni tatay. Isugid yun mo ditong Aba Yaowa. Ang akong mga kalapasan. Okay? Og imong gipasaylo ang pagkadautan sa akong mga sala. So, simple kaayo ang gipangayo lang ni Aba nato. Sugid. Dawata, imong sala, Admit. isugid, Admit. Okay. Admit and accept. accept, And unya, then confess. confess, unya, ang mitabo diha ang pagpasaylo. And then the Ihatag forgiveness will you enjoy the forgiveness. So, muna klaro kaayo ang maong reference no sa Salmo 32, mga isunan, versikulo 5. Okay? So, alang sa pagtapos ni versa kak, mo ni ang atong mga continuation nga mga reflection no sa nilabay nga kung adunay bisita, adunay pagbisita si Aba Yaowa, Adunay pagtagad. okay? Naagi pagtagad. Naagi tay pag-humble, okay? Naagi tay pagtawag nga tuniya, okay? Ug ang pagtalikod sa Murag the best way siguro na may yung gaba nga aduna kay pagtagad. Dili kay pagtagad. Aduna kay pagpatalinghog. Okay? Pagpatalinghog, kaya nga naman, muna siya, no? It's about time to call on the name Aba Yaowa o Yahushua, our Mashiach and our Savior. So, bilang pagtapos, versa kak muna siya, repentance is always the key. Ayaw gid ninyo paghaya inyong kasing-kasing, go back lang kita ngadto sa iyahang mga kasuguan. Yes. Don't harden your heart. Okay, Matthew 28 verse 20. Okay, ingon siya teaching them to obey all things I have commanded you. So, and lo, I am with you always. Yeah. Okay, sa to pa, kung nagatudlo kita nga ang katawhan mo, obey mo tuman sa tanang mga kasuguan ni Aba, okay, and then ang iyang presensya atong masinati. Masinati. Okay. Enjoy na to ang iyang presensya. While there is still time, call on His name and you will be saved. Yoel o Joel, chapter 2, verse 32 sa ato nang nahisgutan kaganiya. Let shalom and salvation be unto Jerusalem and Yasharal. Yeah. Including those who are scattered. Yeah. Okay, so hinaot pa nga kamo nga nangaminaw karon nakadawat kamo sa shalom bisan pa man sa inyong pagdawat ani nga mensahe uban ang open arms and open heart. Yes. Alang sa pag-recognize, Ma'am LB Canet, ang manager sa LB sa RPN, Ma'am LB R. Canet. Technical Head, Mr. Alex Baino, Admin Bunansisa, Admin, Miss Angela Bungansisa, and then Technician on duty, si Engineer Glenn Tutod, and others, Engineer Narciso Bernantes, Sir Carlito Acaso, Sir Ramil Madera, and Engineer Ernest H. Villarisa, RPN, Social Media Collaborator and Manager. So, diya sa mga pagtapos, mag-aampo kita, versa ka. Aba Yaowa, panalangini ang imong mga pulong nga gidawat sa imong mga katawhan.
ug katong wala pa nakaila kanimo tuguti nga ang gahom sa pulong nga nasabuag dinhi sa RPN mahimong panalangin o baraka sa matag usa. Bisan pa man ang naghatag og support sa RPN ministry, pilo-piloa ang mga baraka, ang mga panalangin nga ilang gikinahanglan sa ilang pamilya as well. Panalangini si Ma'am LB Canet ug ang management ug ang RPN panalangini. Salamat Abay Uwa sa imong kaayo ug dawata ang mga pagpasalamat ug papasidungog sa mga katawhan karon nga nakadungog sa mensahe ngadto sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga radio sets ug katong mga paminaw sa republish sa social media. Salamat sa mga panalangin nga imong gihatag alang sa imong himaya dunggahong mga pagampo. Kini gipangayon namo sa pangalan sa imong anak nga si Yausya. Kan Yada Yaua. Ang tingog ni Yahuwa, pinagin ni Yausya. Unsa ang orihinal na pinulungan sa mga kasulatan? Unsa ang tinuod nga ngalan sa amahan ug anak? Panultihon 34. Nganong natago ang ilang pangalan sa 2321 na mga katuigan? Unsa ang mga kamaturan na nagatudlog sa tinuod nga dalan sa kaluwasan? Buot ka bang masayod? Paminawa dinhi sa Ang Tingog ni Yahuwa, pinagin ni Yausya, RPN DYKC 675 kHz Cebu. Matag Domingo sa alas 2 hangtod alas 12:30 sa hapon. Madumog nato kini kauban ni Danny Mai, pamalagad ni Yahuwa. Excellent health, excellent life, EXL Makabuhay Plus. Nila Intinado, Puro 4, Valencia City. Dugay-dugay na akong ibati nga hanap akong pananaw. Ang founding sa Dr. Interenjong kay kinahanglag operahan. Wala ko'y kwarte bayad kay 30,000 man. Motor kong ingon nga ginuot-untui ko kung sa akong angay. Ito marong nagpagmasalamat sa makabuhay nga hindi tabangan ko niya. Nga dili ko mabuta siya. Kung kamoy na ay gipamati pareha sa kuha nga Interenjong, dangop lang mo sa makabuhay kay Muray makatabag sa atong kinabuhi. Ready na ba sumakay? Sa Tugo Travel, pinasadya gid ang biyahe mo. Libre na ang 50 kilos nga bagahe. May libre pa gid nga pagkaon sa tibuok biyahe. Komportable kag malapad ang mga cabins.